kita mugihangyo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa tuwang mga pagampo. O Diyos, nga balaan, anihan usab kami. Niyani matahong nga adlaw ng ipapahulay alang sa pagdayig pangambahan sa imuhang balaan nga ngalan. Ako nagampo sa kanunay nga imong bindisyonan bubuan sa pilo-pilo ng panalangin ang mga viewers sa karon Ginoo. Panalanginan usab nimo kining gamay nga mga pamaagi sa pagminsahe sa YouTube channel. Ang kinimukanap usab ngadto sa mga katawhan labi na sa wala pa nakailakan nimo o nangaluya sa pagpanalagan. Panalanginan usab nimo ang mga katawhan na nagbalatian sa spiritual, physical, material, imo silang sangkapan Ginoo og labaw sa tanan pasailuha kami sa mga kalapasan og imo kaming panalipdan ni aning virus sa muang palibot nga dili na makita. Palihog Ginoo sa kanunay itugot nga ikaw magigdugtong kanamo bisan sa among pagkamasalaypon. Salamat sa imong pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. So, happy Sabat sa tanan sa tibuok kalibutan. O may buntag, o may gabi, may muto, may hapon, kanatong tanan. Labi na sa tuang mga permaminti nga nagasubaybay sa tuang YouTube channel sa Matag-Adlaw nga Sabado. Dako akong kalipay nga ang ato ang mga subscribers karon nang kainahinay na pagkataas. So ako nag-auhag usab sa uban nga inyo usab i-subscribe ang ato ang YouTube channel. I-type lang ninyo Jiwi Serrano o makasulod na dayon mo. Nayaw gid ninyo kalimti pag pindot sa notification bell aron ma-update pud mo sa tuang mga videos mga kaigsoonan. Natay mga trail wali sa mga balita kana ang sulod sa tuang channel. So, salamat kayo sa matag-usa ka nato sa gihapon ako naghangyo nga ayaw gayon ninyo kalimti pag-share kini nga pulong. E pinagi sa inyuhang pag-share dako na kayo na ang kaimuhan sa pagduso o sa pagsuporta sa buhat. So salamat sa tuang mga viewers usab nga nakadawat ang mga maayong nga mga feedback sa tuang pagmisahe sa mga balita. Nangako lang ang inyo kay sunan nga yampo ko ninyo. Natagaan kong may panglawas sa kanunay aron makapahata sa pulong sa Ginoo nga bisan pa anaapa kamo sa inyong mga panimalay. Ang uban wala gid kahigayunan sa pagsimba tungod sa mga buraton o sa kalayo sa simbahan labi na sa mga OFW. So kini usa ka pamaagi usab na bisan anaara mo sa inyong panimalay makahimo kamo sa pagdayeg sa Ginoo pinagi sa pagpaminaw sa tuang nga mensahe. So ang title na po sa tuang mensahe karon gitaytula nato The Gate Became Great. So tun-an nato ni unsay sulod ni ani mga kaigsoonan. The Gate Became Great. So kini nagahulagway sa usa ka tawo nga yano nga pagkatawo ang iyang buluhaton pinakasimple nga buluhaton nga nahimo siya kadako sa ilang kapanahonan. So kung nakainomdo mo sa panahon sa Persian nga nay usa ka tawo nga nahimutang sa gate gayud sa maong kingdom sa Persian. So, kung nakainomdo mo sa usa ka sugilanon nga kumon kayo bisag sa mga bata, kung maghisgot ka ni Queen Esther or Mordecai. So, mabutang na yun sa atong nahuna nga si Mordecai nagtrabaho sa palasyo o siya dito siya nahimutang sa maong gate mga kaigsunan. So, daghan kayo ng mga scholars
Kani natay nakuha ang mga sugilanon na kay Gondri, Bible scholars agree that Mordecai was not just hanging out at the gate to the royal palace. Exactly. What that position was never stated. He could have been working as one of the armed guards, as one of the court officials who controlled access to the palace. So na yung mga panglantaw, mga Bible scholars, nga si Mordecai, mga kaigsunan, o si Mordecai sa Bisaya, nga siya dili lang nagtrabaho sa gate, mga kaigsunan, kundili siguro ang ilang panglantaw, mga pagtuki, usapon siya ka membro sa mga sundalo o sa kinahimo siya guard sa maong gate. Kinsay mo ato dito sa hari, moagi gayud kaniya, bali siya ang access padulong dito sa hari. Buti ngayon, kumusulod ka sa palasyo, moagi usa ka kang Mordecai o ka Mordecai. So, imutang na lang nato mga kaigsunan, kaya wala mong gi-state sa butang sa Biblia, ang sa mga specific nga iyahang ang buluhaton dito sa gawang o sa gate, mga kaigsunan, basta dito siya nagtrabaho sa gate. So, ako mahinumduman na yun, kung nasa gate, sama sa mga sundalo, nga na yung muagi, o sama sa mga subdivision, na yung mga guard dito, na yung muagi, inspeksyonon, o na yung ginawag nga ali, waon, pagmuagi ang sakyanan. So, yan na iyang trabaho. Bago ka makasulod sa palasyo, muagi sa kaniya. So, buting nun, mabutang gihapon nga nabutang siya sa information area. Kung nakay kinanglanon, muagi kaniya. Kung nakay pangitaon, muagi kaniya. Mauna ang iyahang nga trabaho, pinakasimple nga trabaho sa panahonan sa Persian mga kaigsunan. Kay si Mordecai, usa-usab siya ka Hudiyo, binihag usab siya. So mo nang gamay nga background niya. Apan mo focus ta sa iyang bluaton nga nahimo siya nga magbalantay, nga nahimo po siya sa katapusan nga dako mga kaigsunan. Unsa man nga dako atong tun-an nga mga pipila ka mga punto. Nay upat ka mga butang nga nahimo nga dako si Mordecai. Four things that Mordecai became great. So, kini nga mga suwito atong tun-an karon kay kini ma-apply usab nato sa ato ang kinabuhi. Nga bisag unsa pata karon, kung kita makabalo sa sekreto ni Mordecai nga nahimo siya nga dako ilado sa tibok probinsya sa ilang kapanahonan dito sa Persian mga kaigsunan. So ato usab ma-apply sa atong kinabuhi o makapamalandong sa atong kinabuhi nga sa atong yano nga pagkatao, sa atong yano nga buhaton, posible nga naapay dako nga posisyon nga ihatag sa matag usa ka nato kun ato kining matuki ang ibutang na nato nga mga sekreto sa kinabuhi ni Mordecai. Number one, mga kaigsunan, nga butang nga nahimo siya nga nadako or nadungganon or nakahimo o dako nga posisyon sa diha sa gate siya katrabaho o nahimo nga nidako ang iyang posisyon. But ingnon, ang iyang nga posisyon mas labing dako pa kaysa iyang gihimo sa pagbantay sa maong ganghaan. Number one, Mordecai was compassionate, not to his own interest, but as well to the needs of others. So, pagkanindot di ay ni Mordecai, ang usa ka sekreto, maluluyon siya. Dili lang siya maluluyon sa iyang kaugalingon, ng interest, kundili siya maluluyon usab ngadto sa uban, labi na gyud sa nagakinanglan kaniya. Proiba mga kaigsunan, nga siya usa ka maluluyon. Balik ta sa sugilanon sa Esther chapter 2 verse 7. Dagay ngon diri, and Mordecai had brought up Hadassah, that is Esther, his uncle's daughter,
for she had neither father nor mother. Og, nagayon din, the young woman was lovely and beautiful. Pagkadindot yan, si iyang igagaw, nga mo si Hadasa, nga nahimo nga Esther. Ang pandilita mo focus sa kinabuhi ni Esther, mga kaigsunan. Sa diha nga namatay ang iyang mama o papa ni Hadasa, nga mao si Esther, si Mordecai, mga kaigsunan, gikuha niya si Hadasa o gibati niya nga kini iyang anak nga babae. Kaysa diha nga gi-adapt niya ni kining bataa nga si Hadasa nga nahimo nga Queen Esther, gibati niya nga iyaha gayud kaugalingong anak. Grabe ka maluluyon kining tawana. Gani mga kaigsunan, nayuban gani nga mga tao nga nag-adapt o mga bata, grabe ang pagigugma nila. So, sama kang Mordecai. Naluoy siya, wala na ginikanan si Hadasa. Siya na lang usa, gikuha niya o giadapt niya o gipapuyo sa ilang balay o giangko niya, gibati niya nga iyang anak nga babae. Pagkanindot ni Mordecai. Little A, mga kaigsunan, gutangan na ito dali. Mordecai took in his orphan Hadasa. Ikuha niya ang usa ka walay ginikanan nga mao si Hadasa. Nga sa ulahi nga panahon, ginganlan og Esther. After her parents' death, mga kaigsunan, namatay, gikuha niya, o giadapt niya, letter B. When Esther was taken and groomed to be the next queen, Mordecai was not far away from her, even waiting outside her quarters to learn about Esther from the other women there, mga kaigsunan. Grabe si Mordecai. Sa diha nga sa sugilano ni Esther, gipili siya sa hari nga mahimo nga Queen Esther, mga kaigsunan, si Mordecai nagalantaw kaniya, dili pa yun ka, dili ralayo, nagasubaybay ing ana ang pagbati ni Mordecai kang Esther or Hadasa, nga wala gid niya gipasagdan sa gamay pang bata o hangtod nagdako, wala gid siya nagapalayo sa iyahang cousin or igagaw or iyang gibati nga anak nga babayi, mao kana ang iyang pagbati. Nasa ikaluoy. O gani sa Esther chapter 2 verse 11 nagayon diri, and every day Mordecai pace in front of the court and the women's quarters to learn of Esther's welfare and what was happening to her. Wala gi siya kapalayo kay duna-una siya unsay kinanglanon ni katabang ni kang Esther, anaa na dayon siya sa kiliran ni Esther, mga kaigsunan. Ningani si Mordecai usa ka sekreto nga siya maluluyon. Ibati niya ang ilo or orphan or walay ginikanan. Ingana ang pagbati ni Mordecai. Letter C, he also showed his compassion when he learned of the plan by Haman to have all Jews killed in the kingdom and wore sackcloth and ashes to show his sadness over the tragic decree. Kung atong tagaan o pagtagaan ang history, mga kaigsunan, nga sa diha nga naa na si Esther, Queen Esther, sa maong nasod, ang usa ka hari na ay decree, na ay mga plano nga gigamit si Haman, kini si Haman, usa ka right hand sa hari, dako di siyang posisyon. Siya ang leader sa tanan ng mga princess, so dako siya ang posisyon. Si Haman, sa diha nga nadungga ni Mordecai, mga kaigsunan, nga pamatyo ng mga Hudiyo, nga iyang mga kabanay, iyang makauban. Siya nagunsaman, nagkuwasa, o muna ilang kuwasa na, magbutang o sako, o unsa mga abo, aron,
pag-ampo nga maluwas ang iyahang mga kabanayan. Tanaw ang iyang pagkamaluloyon. Naluoy si Kangadasa, giadap niya, naluoy po siya sa iyang mga katawan nga maong nga mga Hudiyo. So yung ana, si Mordecai. Ika number 2 nga punto sa pagtuon nato karon sa kinabuhi ni Mordecai nga nahimo siya nga dako from gatekeeper mga kaigsunan then to a great mga igsoon. Nagayon rin, Mordecai as man of courage. In the midst of crisis, he stand firm by his faith. So ingani si Mordecai, a man of courage in the midst of crisis. Bisan sa ngilbit sa kamatayon, kining tawan na nagmaisugon nga nagatindog sa iyang pagtuo sa Manila ni Sadrak Misak Abednego si Daniel. Ruiba mga kaigsunan, Esther chapter 3 verse 2, nagigundari, and all the king's servant who were within the king's gate bowed and paid homage to Haman, for so the king had commanded concerning him, but Mordecai would not bow or pay homage, mga kaigsunan. Amin ninyo, si Haman, usa ka sulugoon sa hari, usa siya kabanggiitan, usab, right hand sa hari, na ay sugo, mga kaigsunan, na kung makikita ka mo kang Haman, kamu magyukbo kaniya. Apan si Mordecai, nagtindog siya nga nung yukbuan man ako siya, nga dili man siya na Ginoo, sa akoa pa nga interpretasyon, nga nung wampo man ko niya, nga dautan man siya, kinsa man siya, pamatsyon mangani niya ang mga Hudiyo, na mangani siya plano, nga pamatsyon ang mga Hudiyo. So mga kaigsunan, diyan nato makita nga si Mordecai, usa ka tawo nga ligon nagatindog sa kamatuoran, nagatindog sa iyang pagtuo. Nagaingon diri, even though there was the strong possibility of death by Haman, Mordecai did not back down from standing up for his faith. Especially his belief that Haman was not a man worthy of being bowed to. Nga ani, bisan na ang ipusulidad nga siya pagapatsyon, apan nagatindog siya ng mga isugon, pinagi siyang pagtuo. Kaya ang iyang pagtuo mga kaigsunan, ang Diyos na giniya nga alagaron. Dili kay si Haman nga dili takos, dili ang ngayan ngayupuan. So nga ani, si Mordecai. Then letter B, naging kundri, this intensified more when Mordecai learned of Haman's plot and stayed in the sackcloth and ashes in mourning. This action proved that Mordecai believed that being true to his belief. Diri na ito ma-prove mga kaigsunan na tinuod gayon siya nga nagatindog sa iyang natunan o pagtuo. Ibisa ni Ana, siya naningkamot sa pagdayeg sa Ginoo nga pinaagi sa iyang pagtuusab mga luwas ang tanan ng mga tao gikan sa makamot ni Haman o sa ato sa hari ni Anang kapanahonan. Ikatulong butang nga nahimo siya nga dako mga kaigsunan. Rudungganon, gikan sa nagabantay lang dito sa gate. Number 3, Mordecai is a man who take risk from saving others. Kini nga tao, andam magpakamatay alang sa katauhan. Andam magpakamatay aron maluwas lang ang mga katauhan sa Ginoo. Andam mo sakripisyo para sa uban. Tunay mga tao nga sama ni anak, nga andam sila mo sakripisyo alang sa kalipay sa uban. Kung gusto ka nga mahimo nga dako at tubangan sa Ginoo, kung gusto ikaw nga mo gusto kang promotion sa imong trabaho,
sunda ang kinabuhi ni Mordecai. Na itawag kaluoy. Strong faith. Naglabos tanan. Anda mo sakripisyo sa iyang kaugalingon para sa uban. Nagayon ang Esther chapter 2 verse 21. In those days while Mordecai sat within the king's gate, nagalikod-lingkod siya dito sa iyang gitabuhan sa gate, mga kaigsunan. Two of the king's eunuch, Bigthan and Teres, doorkeepers, became furious and sought to lay hands on the king Ahasuerus or Xerxes, mga kaigsunan. 22. So the matter became known to Mordecai, who told the queen Esther, and Esther informed the king in Mordecai's name. Maunay nahitabo, mga kaigsunan, samtang siya nagalikod-lingkod dito sa gate. Kung sa ato ang pag-apaso na, sa kinabuhi ni Mordecai, wala mag-i-state dito. O nadunggan ba niya, giunsa ba niya, pagkadungog, asa mang napita. Basta nadunggan niya ang duha ka eunuchs, mga kaigsunan, si Bigthan and Teres, nalagot sa mong hari. Nga si Ahasuerus, nalagot sila, na sila'y plano nga pagapatyon kining hari. Apan si Mordecai, samtang siya nakadungog sa ilahang mga pagsabot o plano ni aning duha ka eunuch, mga kaigsunan, si Mordecai, wala nang siya naglangan. Ang iyang kinabuhi, bahala siya mamatay. Isulti gayud niya dito kang Esther, ingna ang hari nga naay mupatay kaniya. Grabe no? Kini nga tao, andam magpakamatay, andam mabuhis sa iyang kinabuhi, alang-alang sa iyang hari nga maluwas sa kamatayon. Kini nga tao, bahala magutom, basta makakaon lang ang tao nga nagkinahanglan. Ingana si Mordecai, andam mo atubang sa risgo sa kinabuhi alang sa uban. Mao ba ni ang atong kinabuhi? Kung gusto ka nga mahimo nga dako sa imong kinabuhi, sunda ang kinaiya ni Mordecai. So, inform. Tayo mga kaigsunan, sumala sa sugilanon. Suko kayong hari. O biha nga mga punto na inahinay nga niyong duman sa hari si Mordecai. Tanaw na to ah. Letter A. Mordecai rest his life for saving the king. Grabe ang iyahang pagluwas sa hari. Bahala siya mamatay. Apan, importante nga maluwas ang hari. Esther chapter 6 verse 1 hangtod sa 2, nagigondri. That night the king could not sleep. Kung basahan lang ninyo na paglargo makigsunan, ang hari dili siya makatulog ni anang gabi una. Ugani kay dili man siya kadungog. Dili siya makatulog. Ging na niya masulogoon kwa atong basahon, kaya akong basahon. O samtang ibasa niya ang kaigsunan, iyang nabasa ang kinabuhi ni Mordecai, nga si Mordecai ang hinungdan nga siya na luwas sa ngilbit sa kamatayon. Inagayin ko dali, chapter, verse 2, and it was found written that Mordecai had, dito nakita sa basahon, nga si Mordecai di ay, ang niluwas kaniya kay si Mordecai ang nagtaho kang Esther, dahil si Esther nitaho dito sa hari moinungdan plano gayud sa Ginoo nga ang hari dili makatulog ni anang gabi una aron madiskubre niya ang tao sa Ginoo nga mao si Mordecai. Ingana ang kinabuhi ni Mordecai. Wala pa na siya kaayo gitagag pagtagad kay dito ra gud siya sakit. Unsa ra gud na siya tagaagi sa ari, igo ra po na siya mo abri-abri sa gate siguro. Apa ni aning gabi una na hinumduman ang kaayo
ni Mordecai sa maong hari kay wala gipatulog sa Ginoo ni anang gabiuna. Ugani sa panahon usab ni Mordecai sa diha nga patyon ang mga Hudiyo nahimo na nga queen si Esther ni anang panahon na determine kay Godri, if you remain silent no one will save. Ingani si Mordecai gisugo giingna niya gipadasig niya si Esther kung ikaw magpakahilom lang walay usang mga tao mga Hudiyo nga mga luwas ni aning panahon na nang kinahanglan ikaw musulti gayud dito sa hari. Tigo basahon na tong Esther chapter 4 verse 14 nagaingon diri, for if you completely silent da kung ikaw lang magpakahilom abay para praise kung ikaw lang magpakahilom diya wala gigkay dili ikaw makaluwas sa mga katawahan. Abi ninyo mga kaigsunan, kung kita magpakahilom lang nga nakasayod ta sa kamatuoran daghan ang mga tao nga mga laglag ni aning panahon na. Busa isulti nato ang kamatuoran dili ta magpakahilom. Anaay mga pamaagis pagwali pinaagi ni nga YouTube channel, face to face, radio, television ug daghan pa og bisan pa sa imong katrabaho, pwede nimo sugindan siya. Naay ako ang nitaho nako ingon siya nga pastor. Dili ko musulti ang Adventista ko kay kun musulti kong Adventista ko, matanggal ko sa trabaho. Mga paigsunan, daunsa klase na tao. Na dili mo tindog alam sa kaluwasan. Bisag asa magkakaroon, higala. Mga kapaglaom, ayaw pagpakahilo. Sulti alang sa kayuhan sa uban kung gusto ikaw mahimo nga dako sa atubangan sa Ginoo. Number 4, katapusan. Mordecai faith was rewarded. Ang nakanindot lang sa diha nagatindog si Mordecai diha sa iyang pagtuo sa katapusan balusan na siya sa Ginoo ang iyang gihimo nga siya naga barug sa kamatuoran. Sa atong kinabuhi, kung kita magbarug lang sa kamatuoran, may balos ra ang Ginoo. Kung sa atong panarbaho ni aning ita, kung kita honest lang ta, magmatinud-anon lang ta, nagatuo ko balusan ta sa tuang mga amo or atong mga pangulo. Literay mga kaigsunan, unsay reward diha kang Mordecai. Abi ninyo si Mordecai giplanuhan ni Haman nga bitayon dito sa bitayanan. Nagimo si Haman og bitayanan nga taas kayo murag 12 feet giprepare niya kang Mordecai or kang Mardukyo. Apan sa diha nga nagbarog ni sulti sa kamatuoran si Mordecai, gibutangan ako diri mga kaigsunan, literally the one prepared the gallows was the one hung it. Ang usa nga tao nga si Haman nagprepare sa bitayanan ni Mordecai, siya hinoon na unay siya sa iyahang giprepare mga kaigsunan. Naluwas si Mordecai or Mordecai sa maong bitayanan. Kana proiba na siya sa Esther chapter 7 verse 10 naging consideri. So, the hung Haman on the gallows that he had prepared for Mordecai, then wrath subsided. Abi ninyo sa diha nga gibitay si Haman ang kasuko sa hari nawala mga kaigsunan. So ang reward ni Mordecai o Mordecai niluwas yung mga tao, nibarog siya sa kamatuoran, maluluyon siya
gibalusan na sa Ginoo, inay nga siya. Bitayon ang nag-prepare sa bitayanan mao hinuon na bitay na nahimo nga nabitay. Kon sa mga pinulungan pasuban, naunay siya sa iyang tari. Siguro mo ba dili makasabot kung sa iyang tari kanang mulang ba mo sa Ilunggo pa kanang magpasabog ang tiil sa manok, butangan ng tari or bulang, maunang mo fight sa kalaban, maunang mo samad dili sa iyang tiil. Buting nun si Haman naunay sa iyang kaugalingon nga tari. Ang reward kang Mordokyo, Mordecai, siya na luwas sa maong kamatayon. Then, sunod mga kaigsunan, letter B, Mordecai appointed over the position of Haman. Abi niyo kung sa position ni Haman, right hand siya sa hari. Pangulo siya sa tanan ng mga prinses. Dako siya ranggo sa maong palasyo. Apan ang reward ni Mordecai from gate to from gate mga kaigsunan, he was became a great mga kaigsunan si Haman si Mordecai. Ano man kais ang posisyon ni Haman ihatag kang Mordecai. Sa Esther chapter 8 verse 2 nagayon diri, so the king took off his signet ring which he had taken from Haman and gave it to Mordecai, and Esther appointed over the house of Haman. Instead ang singsing ni Haman gikuha sa senior hari, singsing sa authority, sa posisyon gikuha niya o gihatag niya ka Mordecai. O si Queen Esther gi-appoint siya na siya ang puli ni Haman sa maong posisyon. Pagkanindot sa maong sugilano. Una, mga kaeksunan, Mordecai became great and prominent. Mordecai became great and prominent. Nahimo siya dako, nahimo siya dungganon, nailan siya sa tibuok probinsya. Labi na sa nasod o sa gingharian sa Persia. Ingani si Mordecai makaigsunan, gikan sa ultimo nga trabaho, tigbantay sa gate, mabilar siya usahay, kinay mo agi, siya mo interview, kinsay mo interview, unsay tuyo, siya mo abri sa gate makaigsunan, nahimo, nahinoon siya nga, great and prominent. Dako siya nga pagkatao, nadako ang iyang posisyon, nadungganon siya tungod sa iyang kinabuhi, tungod sa iyang kinaiya. Chapter 9 sa Esther chapter verse 4 nagingon diri, Mordecai was great in the king's palace. Mordecai became increasingly prominent. Grabe nga tao. Ilan sa tibuok probinsya nga siya ang nahimo nga puli ni Haman, right hand sa hari, sinaligan sa hari, busa makaigsunan ang makatawhan nga Mahudiyo, nagmalipayon kung subayo nimo ang sugilanon ni Mordecai o ni Esther, nagmalipayon sila kay sila nangaluwas usab sa nilbit sa kamatayon kay pamatyon ng unta sila. Mordecai's faith in God shined through to be a beacon of hope to those around him and a source of strength for Esther. Si Mordecai, ang iyang pagtuo makaigsunan, nakahatag og paglawom sa makatawhan sa iyang palibot og labaw sa tanan. Si Esther nga queen, diha siya nakakuha og kusog sa kang Mordecai. Pagkanindot ang sugilanon ni Mordecai.
Nangingon si Billy Graham ang kaigsunan na kaingon din. Labi-labil. Define God's purposes for blessing with a similar mindset. Nagayon siya, all of these materials, blessing, are gift from God. Material man, gikan gayud kana sa Ginoo atong duman. Given in order that we might humble ourselves. Yung duman nato, si Mordecai humble siya pagkatao, nagtrabaho rin siya sa gate. Iturgit siya, dinahimo siya nga lungganon. Fall upon our knees before Him and call upon His name by doing what He knew to God's calling to Him. Mordecai was blessed by God and was placed in a position to continue God's mission on a greater scale. Gibutang di ay sa Ginoo si Mordecai sa pinakataas nga posisyon aron mapadayon ang katuyuan, ang misyon sa Ginoo ni aning yuta mga kaigsunan. Sa atong kinabuhi, wala ta na sayon. Unsar ta sa una? Yano ta nga pagkatao? Apan ang uba na himo ng mga dungganon, dagko nga posisyon, katuyuan di ay na, aron mapadayon ang misyon sa Ginoo ni aning yuta. Number one, makaigsunan natong recap ang mga punto. Mo kining upat ka mga butang na si Mordecai nahimo nga great ni aning panahon. From gatekeeper, mga kaigsunan, nahimo siya nga dungganon. Number one, Mordecai was compassionate not his own interest but to the needs of others. Maluloyon siya. Dili lang siyang kaugalingon, kundili alang sa uban. Mordecai, a man of courage, in the midst of crisis, he stand firm by his faith. Kini nga tao. Grabe kini nga tao. Bisan sa ngilbit, bisan sa krisis sa panahon, bisan sa ngilbit sa kamatayon, siya nagtindog o nagbarog sa iyang pagtuo diha sa Ginoo. Kumusta na itong kinabuhi, mga kaigsunan? Nailang ang mga pagsulay, siguro, masurinder na ito ang atong pagtuo. Ingon ang uban, Pastor, sige lang, Pastor, iskwila lang ko karon nga sa Badu, sa ako nakahinayak man. Sige lang, pag magka-graduate ko, di naman maka-eskwila. Pwede na ko makasimba. So, ingani ang mga rason sa uban. Napan si Mordecai, sa ngilbit sa kamatayon, nagbarog siya, nga may sugon diha sa iyang pagtuo. Mordecai, a man who take rest from saving others. Na-experiensyahan ka na ito ni mga kaigsunan. Siguro maingon, siguro ta nga, bahala na lang ba? Magutom na sila diha. Basta kami diri, mabuhi lang gini. Ang sikrito di ay, na kita mahimong labing dako. Ang sikrito di ay, kita, musakripisyo, alang sa pagluwas sa uban. Gisakripisyo niya ang kinabuhi, pagluwas sa hari. Gisakripisyo niya ang kinabuhi, pagluwas sa makatawan sa Ginoo. Og siya, gitagaan og awards sa Ginoo, dako nga posisyon. Nagayon din, Mordecai's faith was rewarded. Sabi ninyo, ang atong pagtuo, balusan na kita sa Ginoo. Maura gining sikretong upat na kita mahimo usab ng mga Mordecai sa atong kapanahon. Mordecai, he did what he did because it was right in the eyes of God and knew that even if his action causes death, he would have eternal life with his Father. Bisan tuod ang iyang kinabuhi na nasa ngilbis sa kamatayon na panasayod siya na sa diha sa iyang amahan na natong makagagahong ng Ginoo, anaa siya ay kinabuhing walay katapusan.
Gihimo niya ang maayo diha sa tubangan sa mata sa Ginoo. Besides that, Mordecai embodied several attitudes we can find in ourselves. Daghan siyang mga nindot ng mga kinaiya sa iyang kagalingon, ayop nga naapod sa atong kagalingon. Sama nini, compassion for others, standing up for our belief that remind us we all could be called by God. Ato yung duman, nakitang tanan, gipanawag ta sa Ginoo. So kita mang magtindog diya sa Ginoo, kita mahimo nga maluluyon ngadto sa uban, labi na sa nagkinahanglan. Like Mordecai, to be leaders in faith, an example for others, God rewarded him because of his faith. Ningani si Mordecai magkaisunan, gibalusan siya sa iyang pagbarug, gibalusan siya sa iyang kaluoy ngadto sa uban, gibalusan siya na siya nagatindog sa iyang pagtuo bisan sa ngilbit sa kamatayon. Nagingon sa Esther chapter 8 verse 2, so the king took of his signet ring which he had taken from Haman and gave it to Mordecai, and Esther appointed over the house of Haman. Muning gibasa na to ganiya, gibalik na ko aron mahinumduman na to nga si Mordecai nahimo nga dako dungganon ilado sa ilang kapanahonan, kay ang posisyon ng pinakadako sunod sa hari gihatag didto kang Haman, og ang ring nga gihatag diya kaniya symbolizes authority nga naasay gahom or awtoridad sa pagdumala sa tibok probinsya sa Persia, og giapoint siya sa posisyon ni Haman. Nagingon ang 1 Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special position that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Mangkay sunan murag sama ni ani ba? Nakita unsar kita. Gikan tas kangit-ngit. Gikuha tas Ginoo aron mahimo ta nga makabaton ang kahayag diha sa iyahang kinabuhi. Sa katapusan, nakoy sugilanon nga bilin kaninyo mga kaigsunan. Usa nako ka amigo. Usa sa kayanong nga tao na nanarbaho sa panggobyerno. Ang iyang gihimo, usa ka trabahante sa gobyerno, ang iyang trabaho anaa sa kanang yatawag nga sa janitor. Janitor siya, tiglimpisa, tiglimpyo, tiglampaso. Grabe kabuutan nga tao sa iyang pagtrabaho sa panggobyerno. Abi ninyo, ambot unsa nga panalangin nga naabot sa iya nga dili ko makasaysay nga naabot siya ni ani nga sa ingani nga posisyon. Ikan sa iyang pagajanitor mapailubon siya og labaw sa tanan. Iyang giingnan ang iyang pangulo nga, sir, pagka Sabado, dili ko mo trabaho. Isulayan siya. Ingnan siya, dili ka mo trabaho. Tinglimpyo ra bagi na nga panahon kay Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Naay mga nga office. So Sabado tinglimpyo ko na. Ug dili ka mo limpyo, hawakon ka ra mo diri. Tuod man pagkasunod si man trabaho siya. Pagka Sabado, sumala sa iyang pagtuo nga musimba gayud siya. Ni simba gyud siya ni anang Sabado. Abi ninyo, pagkita sa iyang superior or amo niya or head sa maong department,
pagkita pagkasabado wala siya. Pagkalunis ni report, gipatawag siya. Uyawan ang mong tao iman siya, dili naging ko makatrabaho ni ani. Kaya ni simbay ko pagkasabado. Abi ninyo mga kaigsunan, sa gipatawag siya, nakulbaan siya. Kaya yabu na ginagiyang kaldiro, kaya wala lagi siya ilang trabaho. Yung asawa, wala po yung trabaho. Nasa yung mga kabataan na nag-espila. Working student. Pagpatawag niya, giingnan din siya. Brad, ang pagbarug ni mo, akong nakita na ikaw usa ka honest na tao. Kung ikaw ibutang nako sa posisyon na taas-taas, nagtuo ko kung nagasali ko kanimo nga ikaw honest sa tanang butang. E bisan gani sa imong pagsimba, imong yuna gayud ang pagsimba. Subusa gikan karon dili na ka janitor. Ikaw na ang akong sekretary sa maong posisyon. Pagkanindot mga kaigsuna. Gikan sa pagka-janitor, ngadto nahimo siya nga right hand sa maong department kay usa siya sa head sa maong trabaho niya sa gobyerno. Nahimo siya nga sekretary kay nakita usab nga maayo mo kun siya magsulat. Kining tawana, dalundalon og asa ni tawana, mga seminar, asa siya. Dalundalon kining tawana, og kining tawana nagmalipayon diha sa iyang buluhaton. Inan ko niya nga pastor, og mubarob lang gidayta. Anaa giday, mas maayo pa nga posisyon ihatag sa Ginoo sa kanato. Gikan ko sa pagka-janitor karon. Nahimo na ko nga sekretary sa head sa maong department sa Kapitulyo. Busa mga kaigsunan sa atong kinabuhi, sama usab ta kamurbikay. Kung kita lang magpailog, kung kita lang naikaluoy, kung kita lang mubarog, kung kita lang musakripisyo alang sa kayuhan, sa kaluwasan sa uban, dili lang posisyon nga yutanon nga ibutang kanato kun dili posisyon ni anang langiton nga puluyanan. Kay iyang nagipamatuod kita, gikuha niya sa kangit-ngit, walay pulos kita. Gikuha kita ni aning kay bulungan kahayag. O sa katapusan nagingon ang Revelation chapter 3 verse 21, to the one who is victorious I will give the right to sit with me on my throne. Mao kaning pasalig sa Ginoo. Kinsa katong magbinilaogon, I will, mao kining sa atiya, ihatag nako ng kamo or ako makigsunan, kamo gako palingkuron sa tapad sa trono sa Ginoo. Ang Diyos mga panalangin kanatong magampo ta, o Diyos nga balaan. Nakuha mong kalipay, Ginoo. Nga nagpainumdum ka na mo sa ginapuhin ni Mundikay. Usa siya nga magbalantay sa gate, mga kaigsun, Ginoo. Alang siya ang mag-exun. Yan nga trabaho. Apan, sa diha, na nakita siya sa Ginoo nga siya maluluyon. Siya, anda mo sakripisyo pagluwas ngadto sa mga katawhan. Bisan pa siyang pangulo ug siya nagabarog sa kamatuoran. Imo siyang igasahan sa dako nga posisyon. Usa Ginoo ako nang gaampo sa among kinabuhi. Ikaw magapahimutan ka namo. Dili lang yaning yung tanon na posisyon. Apan, handom na mo panang langiton na posisyon nga kami gayon magalingkod sa imong kiliran sa tuong nga bahin sa imong kamo. Busa, panalanginan nimo ang matagusa ka namo nga mapariha kami kang Mordecai niyo. Gamita kami sa unsang pamaagis pagluwas sa uban. Pagsultis kamaturan, kadili mahadlo.
Handom na mo Ginoo sa matang karon mo niya mahimo kami na victorious diya sa imong atubangan. Madinaogon diya sa imong atubangan. Salamat sa imong paging uban na mo. Salamat sa imong pagtubag sa imong gampo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. So, sa gapon ako mag-ingon, happy Sabbath, ang salamat sa inyong pagsubaybay, pagsuporta sa tuwang na programa sa natagadlaw ng Sabado, huwag ako mag-ingon ang Diyos, mga panalangin, kanatong tanan.